Uwan yung taon uy. Nana Cruz Cristil. Nana to dang payong. Ganihan yung lamdag naman ta to pero ha? Unsa? Diya guys, ga dali-dali ko na nigputos din naman ta makapag-vlog-vlog dali guys, ga tabunok man aguwan guys, ga bunok. So nagbukayo guys, nakaandam na ninja. Na nakaputos na ko og balig 300 kay kuan ipauna na deliver ni Nicole. Diya na pa mo order og balig 500. So iuna na ni siya og salang. So diyan na guys, niabot naman ni siya medya oras, so pwede na siguro ni kay patod lagi na ni Nicole ning 300. Ay sida nagahang delivery kay si Papa Eddie na may kuan. Uy pagamping kay na kawanon ra ba? Kuan na 300 nak. Diyan nag imong anak Mami Bio. Yan tilawan nagahang suman. Karon pa ka nakatrya na, mas lami pa nas katuy mong paliton dito sa kuan katong puto nga Boulevard ba? Balik sila order. Luto mi og kuan kay supas kay walang may chicken nga kuan ba? Masarip nga stock. Supas kay grabe aguan way undang. Ngani uli ko sa Cristil guys. Kay buhit ko sa Cristil ug uli dito kasi sira usa sa house. Kay lata. Kuan ta lagi hindi na puli ulas na lang ito. Hotdog. Ngaon sila kuan kanang galutos ni kulog. Ngaon tagas. Macaroni soup. Mani nang paborito sa Manila pa na sila. Diya dito di ko kuan palit ko bulad kay ga-request mi siya bulad kay mag-utan day mi og kuan kanang bulara na ah. Yan ay bulad guys na kuan kanang sa tawagan ni na ah. Si tawagan ni pa? Okay. Kanito ganang ko na kay mo ni ulo ni nanay. Oh, yun nun mo ni. Mo ni jahan ko anon baka nang asin nun. Higop kay rong maulian. Arang si ulan days gariha pa pag-abot ng Cristil antod karon gabi na lamang na uwan gihapon. So orasa na di anak. 4. So manimok ka guys og supas. Grabe kuwan sa luwas. Nilamin sa kuwan guys karon. Maibsa naghawag kabalaka ba kay sama-sama mi ulis Cristil. Timing pa doon guys na pag-abot niya nari, paglagay niya, may iwan ako. Isa ka, nakabot yung iwan ako. Basta ka na abot ang iwan. Masuk dulu lah sudah begitu lah itu meh. May ito. May pipo? Iba personal ba? Ano na ba? Ito mo na. Hangin na. Uus ba? Ini pun itu, orang itu yang angin ba. Magani. Ay, sa kanilang mga Hi guys. hi day tulad doon sa atong live viewers diya nga nasa likod ko sa St. Paul, San Jose. San Jose ba na likod? San Jose mo siya. Sa Lucy, di ba sa Tibulan? Sa Lucy nga, or sa Lucy extension nga, Bos ini sedikit lah. o street ba or San Jose Street siguro ka na. lungsod? Likod mo ko sa St. Paul. Baso yung street Street na. na. Kasi bagay ni Paris. Pakota na siya ng baso niya ito. Lingkungan. Greenhouse. Ibal ang tira. Gusto mo na yung mambasig na kayo mahibawan nga ko ay kanang viewers niya sa Dumaguete baka nang daura sa St. Paul kanang Malakaw Rodrid baka nang hindi naman kanang muli kag pwede man yun doon nga naman
Na mo guys katos abang katong gi. Okay, distance. Listihan na mo ni Anong pwede makaluto? Akong tipid. Makalungag ba? kuang guys nga mamitas pistil kay Gusto ka ayaw ko. di po dagili ang kanang tubig. Kanang mahadlok si pistil ba kay nagwag toothbrush niya. Kasama na yung gums ba niya tubig na pang toothbrush niya. Ano, pundo sa tangki yan, igawas sa tubig dito. Kaya, hindi mag-run out ba? Sa first part. Delikado natin mga samad-samad na tips. Hindi Sa magkala sa rawa, sa baron, Ayaw pa hilabos dito buwan ha, kalau pwede na tag-bukait sa gawas. Dili mo, sula ka ayaw, mag-asot-asot pa ka ba ng... Di ba sigang samad ba yung hilabos ko? Kumain natin sa sa gums. Kalawang. May kalawang. Itanong. Hadlok ko is kay. Minsan na muna lang kayo patuloy ulan ako ito. Sidaan ba? Hindi lang sila. Hindi ka makita sa video ba? Kaya kaya kung nawong lagi yun na dagang ng tigyawat. Niya ay kung hilabos dito skuan kay samad na ba ng giyawat niya ay hilabos ka. Gani, natingala po ko kay Uga. Sobraan sa kadagahan ba murag. Ambot, nabuyagan ba ko? Asa ko mga likod ba? Dagan kaayo, naabot sa likod. Yung katul-katul. Doon ka na sa una walang nangana. Sa tubig na ka. Sa Manila, yan yung sa Manila. Na tubig ba? Ang Manila Ugaw. Hindi nyo, hindi ka tag Manila pa doon sa Cebu. Ano na hong, biglang butlig-butlig na gamay. Pag naman gusto mo. Kapakali sa tubig ba? Pero kung sa una tigiwatan man ko sa dalaga pa ko, pero yung nag-asawa na kuha lang sa giyawa. Kuhaan guys, at tawag ko sa mga tagalumagiti, kasi na mo kaila bitaw nga. Doon sa house cellphone. na kanang kuhaan sila. Ang ganahan ka ng makalungag kay tipid Dili, lang. kana pong puro ra mga Bye. girl raw ay sagol nga. Murag dormitorian lang gihapon ba? Alag mo, salad-salad, nagkaw ng papa. Bawal ba kasabi pa? Hindi pa. Ha? Ha? Bawal siya sa tamis. Puta pun po rin. Magpong mga... Nabili putas, na bawal sa diabetic ba? Ang? Putas. Mga putas. Kay bawal na ni guys. Nay nanghatag na mong chocolate para naghana sa to sa tao pilihan sa binhatag chocolate ha. Nabi to ang si Ate Daday po dagdag chocolate. Ni Ate viewers nga murang nga rin ba na nag-stock ka mong chocolate sa rep. Sige niya balik-balikan yun. Kang ano? Ito sa Switzerland gusto to? Siya rin nakahurot, sige niya balik-balikan. Grabe wala yung dalamuan eh. Kuha ni siya ka ng pipino, apple, sikwa. Talong. Yan. Labi yung mga inanat. Kalabasa. Malabasa. Bitaw ko ni. Gikan na ni sa kuha ka ng kaning kapayas, gikan na ni sa garden. Patas. Yes. Dagan kayo ito, mga utan ba? Nga imong Salad, pwede man. Pero ko mga kalabasa, mga Gabi ang gabi. habang nagkaon og kuan. Nagkaon og sopas. A few moments later. Morning guys. Luto mo og bawon nila. Dili ka siya natong gabi. Las ito na. Kaul pa. Sulat pa. Nakakay sitang suwat. Bawa ito maadlaw kay sige mo sa tuon. Tapa ni guys, tapa. Ito lang itong tapas Manila lakno katong baka ba no? Kaluto des mo kulog ko ano sampurado. Sabi ka dun kay
Luto as Cristel og iyang pagkaon. Salamat ka Dumambi na ayang gisuot ag imong jacket. Hala sakto di kay siya na kay mo pili mo mami. Sumukuan dai mo balik siya kay na importante. Ikabalunan na mo guan kanon daghan. Pila ka putos ni nak? Upat ka putos. Para pamahaw punyudto ni. Pag-udto pang hapon. Adugi dahang akit. Salamat ka siyang mami. Wala sa ako. Ito na minak. Bye. Ya, gilig ko ah. Tara. Siya pa, wag ni mo kamot mo man ni, gigamit ni Papa. Mao ni bago pa oh. Wala na lagi barko ni abot. Nay barko ni abot nak. So amo sa nang ihatod guys kay nasa jay event lagi mo sa daw po dito sa didto. Pero dyan ni uli ka day kay nakakuha kang mga sidan. Kag didto. Nas bag diha sud. Na lagi. Mas pinakalikod. Ha? Oh, sige na. Bye-bye na. Camping. So, salamat abog guys ni uli siya guys kay kuha sa mga pagkaon. Diya makabaon pud sa mga pila ka adlaw yang sudan. Salamat din siyang mami. Okay naman agkuan dari kanang dagat. Ako ra sang ihatod diri. Hala ni sunod di mo. Bye. Na. Bugat na yung hala ni kuyog jud siya. Sagdila masig mo kuyog. Kau kuyog ati kau. Bye te. Hello guys, magandang umaga sa ating lahat guys. So, harbisin natin tong ano, ang palayang bitin. Agay naputol. Putol tuloy. So marami pa dito. Hala, giulod akong ko anak. Asunting. Na ibang klaseng ulod, uod oh. My God. Yes, ulod man siya. Here. Nagdubli-dubli naman siya oh. Sumukuha tagunting guys. Diyan guys, yung lamdag-lamdag naman ang langit. Salamat sa Ginoo kay mo lamdag-lamdag na pud ang langit. Diyan. Ikan dai mi naghatod ni Cristel. So si Cristel na nang niuli to siya guys kay nagkuha pud siya hang isuot og sayaw nila ay nagkalunis. Kanang foundation di sa kuan. Sinful nja niuli po siya kay kuha lagi kanang importante man to isang iuli kay di lagi na mo paulion kay ag panahon lagi kuan lain ang panahon ba kay nalagi ning balik kuno ning bagyo nga si Christine nja ano sa naman ning mga payong darinak ning hapla naman inak
Nicole likod guys kay nang bunglay sa datos kuan. Ang mga talong na to gibunglayan niya. Gibunglay sa Cebu gi kuan sa Bohol kanang gi sa bay tawag sa Bohol na magbunglay. Gunahan giguna gaguna. Ana ang gunas ni kulad to. Sa katawad guys mo tabo ko dito pikas kay wa ko'y luto ron kay Sabado. Sa wa po ko kakita og kuan kanang Lunes pa mo deliver to kamuting kahoy. Sa mamalit pa pug ko kanang dahon saging kay among dahon saging dari guys. Wala man gamay ra man ang mga saging dari gahapon naka pangadyo nung kog dahon saging dito sa Bangkugon man naka kahimo ko gahapon og kuan ka-deliver si Nicole 300 plus 500 naka 1,000 pud kapin gahapon. So nang mga buwak guys na lipayin taw na sila sa uwan. Salamat sa Ginoo guys kay Tuanas Cristel nakaabot na. Nakaabot na sila sa dorm pero hala na tug bangka guys uga. Kalisid naman og uwan. Wala mo tuy bangka dari ning abot ganiha. Aw yati na di ay oh. Daghang gihapon tan og wheelchair bisag wa nagpanahon. La. Toy ning biyahe og kuan oh, sumilon oh. Nalayati na ah. Toy ning biyahe og sumilon guys oh. Diba? Galisod na siya og oh. Galisod siya kasi daghan na og karga. Nalayati ni abot oh. Diya na daghang nananaw wheel shark. Oh. Mao na sila mga nananaw wheel shark oh. Naghana nila oh. Itong i-zoom guys oh. Langoy jud diha. Salom sila guys kay tanaw sila wheel shark pa. Bisa og balod ka juga. Adi na ka sa balod. Guys kay nakahapit pud ko dito guan guys ya. Nakapunit pud ko kuan sa gihanan dito padung sa liluan. Naidahang ka mga gipang putol. Kaya sa kay buhi ra man ni mo itugsog. Kay ganahan ko dana guys mga bumbil. So mga to guys gikan ko dito sa dagat kay naay ning kuan dadto ni abot nga yati. Daghang kadug nanan og wheel shark kay murag ning taniag naman pud man lagi mo alay bagdo mo. Kuan guys kay makalangan sa trabaho ni nay bagyo guys. Anong naiud lagi ni siguro ni. Kay na may tais ud. Kuan kay giud adto gahong asunting. So mara to yung vlog guys kay padung na pud ko dito sa pikas inang humanag update na niyang cellphone. Cellphone iga humanag upload na ni guys mo. Adto ko pikas kay kanang mag kuan ko sa mga tanom kay kuan na ron pizza 26, 20 city, 20, pizza 30 mo abot ang amo. So manang salamat kadyo ninyo tanan guys, salamat kadyo ni Mambi, salamat kadyo sa inyong pagtan-aw. Ugma ra ko mag shout out sa mga ganahan magpa shout out.